Bueno, mga kasama mga higala, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga nato. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Nato. Usahay gusto tang mutabang pero inay nga pasalamatan ta kay nakatabang ta. Ito naman noon ang nahimong dautan. Muna akong problema o kung ano, ingon mo na yung mga nahitabo. Ay, pre, handi diyo kayo sa pre. Okay. Huwi. Mabaro man. Sakura. Larga. Pagkaro pa na. When love was new, it was gone. We started. Paritulyo. Pre! Paritulyo! Hoy, pre dito! Pre! Ay, ikaw dito? Hapit sa kanina, pre! Lookbox! Hapit sa... Ay, pagkapagawa na dito, pre. Usali na kabukip ito paggawa na ko ron. Hapit na dito, pre. Okay, pre. Pre. Asa mo ka? Asa ka ba doon? Ato tago pa rin Junjun tumulak ba kapitan sa Basak Pardo. Nato ko'y patabangan niya. Kaya may ito, tabang mo dito. Mo ba? Oo, apply sa kong trabaho, pre. Kay alisura ng standby na taon tao, eh. Oh, maugig, pre. Kung kusuway sa ko nabitaw, pre. Lagi, lisod kayo. Yung yun sabi mo pagpasurvey taon by pre, mo, pre, ha? Diskarte na yun, pre. No ba? Diskarte? Diskarte na ito. Di ba? Yun sabi mo pag-diskarte, pre. Basta, kung unsay mo kananglan, may imong pukusan, pananglitan ron. Nanginanglan kag mekaniko. Iya, mahal magkaya ng pangayos mga mekaniko. Doon din. So, ang diskarte ni mo, mangita kag maayong mekaniko. Unya, imong suuron ba? Imong amiguhon. O, salay pagkasulti. Kinanglan nga, musip-sip ko niya ito panagsa. Sip-sip ka na tawana ron sa ingon. O magkinanglan ka siyang serbisyo, makangyo ka. O barangay niya, di mga nipabayron kay amigo na lagi. Oo na. O, ano na, ang anak ba yan? Inaana ba ito ako, amigo, si Dilo Largo. Ay bayad basta suod niyang amigo. Dili san maayo ng sip-sip sa siguro ta pre. Bisag kita ra sa maisyo guna ng sip-sip to sige. Sus. Abi mo, kanang nga na, mapag-apply naman ng kanang nga na pre. Unayo ba niya? Pabagay las na ako, pabagay. Pabagay, era ko na nawang na pre. Kaya na iba niya, naungon po niya mong sulti niya. Gisip-sip kay kagdako niya. Isigihan lang ka, kuhaan ka ng importante pre nga, makasurvive ka. Oo, inana din style pre. Kanang halag mo sip-sip kag maayo, makasurvive lang ka, okay ra na. Oo, ingon na na, pre, litan. Bida no? Pakapalay lang din sa dawang pre, pabaga. Pagkapalay ni. Gusto pa na, for example, mo gusto ka mga play trabaho niya. Kapo na lang kag pangita. Ha, kay kanang karong panahon na pre. Mga kompanya ron pre. Di man mo kuha og diretso, di man ka direct. Mo direct, dili na mo direct man. Oo ba? Oh. Nay. Sabi gusto nimo tabangan tika. Saman. Makatabang ka pre? Oh, kung taon di ikot, tabang nga nito, wata ka ila. Ikaw pa ko soda, kupari pa kita ko. Ay, kuwan pre, tabangi ko. Gusto ko trabaho lagi. Gusto lang ko trabaho. Sa ngay plano nimo, gusto ka gamay sweldo o nakog sweldo? Bida sa danang pangutan. Ari, tas nakong sweldo. Nakunsam. Okay. Ay nga ni, pre. Ay nga ni. Kadang man din nagmay nga sweldo, naarara din sa Pilipinas. Makatrabaho mo taon ka pero gamay rin yung sweldo, pero Okay. at least nakasweldo. Nyasab din na sa ko, be. Ha? Kanang dagko sweldo, pre, wala din sa ato, tuwanas gawas. Paliyon na ka. Kung naman ang gusto ni mo, ito ka gawas, wala ka sud. Ay, sud tayo nun sa... Kana, Ay, sud? kana din sa Pilipinas ba? Ay, gusto kang dagko at kas gawas. Gawas, nasod ba? Niya, asam yun mong gusto ni. Pre, o sa pre? Asam yun mong gusto yun. Hindi ko gawas sa sud, pre. Okay ra ka na? Ano di man. Basta kompleto lang ka sa mga requirements. Magkagawas do ka. Oo niya, pre. Kanang... Di na mga ayog ko, kanang... Utsat nga na, pre. Ban? Mga bra? Awa na, di na kinanglan na. Di na kinanglan. Unsa? Ako ba? Dagan tagkapit. Mga alalay na ko. Ang imurang kinanglan ni mga pag-process sa mga requirements. Mao ba? Magpatabang ta kung si Raul Alibio Isoto, pre. Kay daghan kayo ng mga kapit. Pero ni Amyo ka, ikaw ni patabangan ako. Sige. Balik ka ko doon ka sa bando, ha? Kahit tawagan ako ang amigo. Akong sultihan nga na ako'y ipasud, ya. Sige, pre. Salamat kayo, ha? Salamat kayo. May problema ba? Okay na, pre. Kinsa ni ani sa ato na to? Ay, waday, ay. Paritulyo. Nga naman? Ay, di mong kutos kinias gawas ang katakanta ko. Niya, kita na ko siya nga naglakaw agis unahan.
O di siyempre, ako ang gitawag. Anya? Ako lagi siyang ipangamusta, ipangutana ako nasa siya paingon. Ingon magod siya nga, mangita lagi ko nung sa trabaho. Mao ba unya? Aw, ako siyang kaingnan nga, tabangan ako. Mao ba? Kay ngano makatabang dai ka? Oh, huwag kayo ba? Ha? Ako may nagtabang na ito sa lingan nga, karas ka ba? Ako yung nagtabang na? Ay, katong gibiyaan lagi sa asawa. O, kato. Ako yung nagtabang at to para makalarga tos gawas. Aw, ikaw dai mo nagkaingon nga nung gibiyaan to sa siyang asawa. Sa? Ano taon? Ay, mao man na istorya-istorya diri nga kun wa pa mo larga sa gawa si Kadjo, di unta mangitaglain ang iyang asawa. Nya kay may abroad pa man nga unta maayo man unta siya trabaho dinhi. Awa, resulta gibiyaan sa asawa. Awesome na yan sa uwan eh. Ikuyo kog laing lalaki. Kinsa man? Si Kanor. Ha? Mao nga ikaw gyud ang mabasol. Kay tan-awa ha, tan-awa og naunsa na ron si Kanor. Mura nabuang, makikistorya na siyang anino. Mga saba man gani siyang anino. Ano good taon? Hala, wala ka mahibaw ana. Gikasab-an niya yang anino. Ano man? Kay magsige man kunog sunod-sunod niya. Ha? Sa? Uy, dili, uy. Ano ko tawag ko man yung pasanginlan? Ako mo yung nagtabang, ako rin ang isang anan eh. Unsa? Basta oy, kay mao nay sulti-sulti dinhi. Singa? Mao na nga sa sunod, klaruha og ikaw ba ang madaot anang imong tabang? Uy, naunsa ko taon. Ha? Ano sa ko mitabo ang mga yung kadaot? Pagtsur lang eh. Huwag yun sa una-una nga ang tuyo na ko sa pagtabang lainom ba nilag sabot. Pero wag yun ko magpatarog. Padayon kapon kong tabang. Ano to? Ay, Mary, naasi pa rin ato, Mary? Hala mariwa para pa may gilakaw. Asa di sa Mary? Na mo nay pangutan lang mari nga di gyud ko katubag. Kay kanang tawhana og may mulakaw bisag asa lang gyud na maabot. Unya, muli mag-ato siya ron, Mary. Aw uy, mauli gyud noon to siya. Ang man sa di mo uli asa man sa puyo. Aw, kung mauna, Mary, magwatang ko niya, ha? Ha? Uy, unya og dugay pa to mauli mari. Sige lang, Mary. Unya og magpaabot kaniya asa man ka magpaabot sad. Ari lang kung ari, Mary. Ay ayaw diha uy, init kay diha. Dire lang, ali dire sa sud. Higda-higda sa dire sa sofa dali. Ah, salamat, Mary. Mare. Mare Sonia. Mare. Mare. Mary, Mary, sorry kay Mary, ha? Nagatug man ko, Mary, uy. Ay, okay na Mari. Uy, kining kaon sa di ay, oh, dahil snacks. Nagpapalit kong tinug kanang tinuhog nga saging ba. O niya, dahil soft drinks. Kaon sa. Dahil ba akong gigutom ka diha. Salamat, Mary, ha? Sige, kaon sa diha. Ayaw ka ikog. Salamat sa kaayo, Mary. Kining Mari. Kana ayaw lang kalain, Mari, ha? Sige, dahil tuyo ni mo sa kumbana, Mari. Kuan lagi, Mary, uy. Magpatabang ta ko niya. Bahan sa unsa man? Bahin lagi sa kumbana ba nga gikihaman sa among silingan gud. Nga naman. Gikihaman gud siya sa among silingan ba. Nganong gikihaman? Unsa may sasi mong bana? Kuan ko no, trespassing ko no niya, death rate ko no. Ha? Uy, unya unsa may ikatapang sa kumbana, Ana Mari? Di man taw na pulis. Nya samot na dili abogado. Dili Mari ko nahibaw kung dili na siya pulis Mari o dili sa siya aplikado. Pero doon naman na sa kaila Mari ang iyang mga koneksyon ba Mari, iyang mga kaila may akong kuan kinahanglan Mari, basig magatabang siya na ako ba. Naginoo ko? Dahil nga nung, uy, kisin mo ba yan na natulog sa mga sofa? Karamukit ano niya? Nagbilang ka na ba, ha? Saan mo na yan? Uy, ala, nawalay sa bang industry mo? Ala, nakita mong General Milling? Oy, nato. Naulit naman Ah, ka. oh, Nausa ka diha, uy. Imong gilikli diha si Maritilyang? Moritil yung nene? Utaw, nagwata nimo. Yun na, imo nang gibuksan ang iyang sayal? What? Yung anong programalis pa na? Oh, may gibuhat ka no. Sabay ay! Ano ko taon? Unya, lagi nga nung murag nawalis mo na iyang sayal. Uambod lang, wey! Unya nga nung murag... Uy, naabtan tagit ka nga murag muuko pag Maritilyang. Wa ko mo ko, taka man lang ka! Ay, wala ni mo kobe. Nga nung murag may aksyon ng kagtikubo niya ganina, ha? Ako magiklaro kung kinsa na siya, umuko kaila. Hibo mo kung kinsa na siya. Mare, mata na mare. Ay, Ay, Danas na to ay.
pre, salamat pre, naabot ka pre. O nga naman tayo, ikaw mga doon eh. Ano na yaman ka din ni matuog? Ha? Wa ka pa katulgas inyo? Eh, di na mao pre, uy. O sa man niya? Ay naghuwat lagi ni siya nimo. Adto na tayo sa gawas maghuwat nimo. Mong akong gipasod diri kay init ba dito sa gawas. Unya kay wa man ko kahibaw ug unsa kang orasa mauli, mong ako na lang gipasod ug gipahigda na lang diya sofa. Kay basig magduka unya si Maris pag pinaabot nimo. Awa gyud ko masayop, nakatuog yun. O, nga naman eh, Maria, sabi, problema ta. Kaning pre, kanang nahibaw mo kung daghan ka ay kakailang ang mga abogado pre ba. Basig makatabang ka na mo pre. Nga naman ta, o sa man? Paminaw pre ha. Yun ini man gud ang nahitabo pre. Naghuot yun ako sa Maritilya ang kay lagi, magpatabang na ko kuha og abogado. Kanahibaw mo sa nga daghan ko kaila. Mao nga ako siyang girefero sa akong usa ka amigo nga abogado. Unya dong, makakita na siya abogado. Balikon pa na mo ugma kay tuwa mas buhol si Atty. Mapriso. Uyawas sa mga ng abogado ha, uy. Wa naman abogado nga akong kailalain nga naduol. Aban tuwa mas abroad, larga man. Mao ba? Kato si Atty. Malas kay kuya tong abogado ha. Kuya tong naglaban sa iyong mga kliyente. Nga naman dong, unsa may nakakawang? Maro tayo abogado nga grabe kayo mo naglaban. Kung mapilde ang kliyente, siya mo yung magpapriso. Paraan naman na nato eh. Unya, asa mo ng abogado ha, nakalaya na na. Nga naman. Nakapiyan sa mga abogado. Tayo wa pa kapiyan sa, ambot lang. Unya, katong usa nimo kakumpare, unsa naman to? Si Paritulyo, Oh, awa na. Nagulat na lang to siya sa iyang schedule o sa plane ticket. kuya wagod. O di mo na basta-basta ako mga kailaw eh. Nada na beranan ng iyang paglarga dong. No, amo yun na. Pero, salamat sa kay Band. Requirements ba? Pangita rin. Requirements lang pangita sa iya. Unya, unsa man nakalukat na siya? Oo, man na. Nakabayad naman siya sa mga requirements. Oh na, giday bayad. Bantog ra. Kay iya gani ko nung gibaligya ang ilang kabaw. Sadi lang. Naman gina. Pero makalarga na na, o niya, kadawat ang sweldo, bisig na po, pagkabukabaw, kapalit na si balik. Ayo! Uy, si Paring Tulio man ron dong. Ano mga... Ato ko. Nabot mo plane ticket, pre, makaschedule na kaglarga. Sure siyang mata. Ha? Ikaw ka klaro. Klaro ng imong mga amigo. Klaro, bito to. Nga naman eh, pre. Dito ko gikan sa opisina si Jinsi. Oo niya, pre. Okay na. Larga. Sarado na! Wala nag-abang dito. Ha? Daghan mi dito. Pulos may mga dailan. Kuan? O tingali. Usa kas kunsabo ato na. Kunsabo ka sa. Oo. Usa ang ngay tingaling ipapriso mo ka, pre. Sa? Mari akong problema ron. Kay imbis ako ang mitabang, ako naman hinuon ng sadaan. Gikiha ko sa kong kumpare. Kay ilat ko nitong agency nga kong gi-endorsan niya. Namaligya ko nung yung kabaw tungod ato, pero nairado na mo mong agency. Unya, saan din ako? Wag itawang ko kakwarta ato, sa 5 centavos. O sa may kumbuhaton taon na ni? Mutuo ka sila nga wag ko ilabot atong agency nga nag-scam nila. Palihog tambag kitang ko ninyo. Samantawang ko kami masultihon na ni. Nato. SCAD. Said celebrity Kuchik Bionism. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karoon adlaw, ang galian. singer na to, Ate Pres, kisam na diya. Nato? Nato? O si Dudong na to. Nato. Si Dudong Nato ay na kuan ko ni si Dudong Nato, Ate Pres, pero di man tao na siya sa ang iyan nitabang ni siya kumpare. Karon ang nitabo, Ate Pres. Pero na-scam sila, Oh, no? na-scam lagi tao ni Pres na scam niya. Luoy kay ang kumpare kay bligya ang kabaw tao no. Mauna. Nya, Luoy, eh. Ningon sa diyang kumpare nga tingali kauban ka ato nila. Mas maayo siguro ipapriso sir ka. Mao lagi na listen pod. Kung ipapriso pod guwa Ay, tao ay, nila ang abot na nakaapan bitaw ang gulyat ka na bang ikay nagkuan bitaw sa mong amigo anan kuan na ng lugar niya. Ikaw may pakisadun Oh. ba? Bisan tuod wa kay Kurang kalibutan. og sa loan pa na Ate Pres kumikir ka. Kumikir, oo.
Iya pagkasadon, bisan, man dyan siya isaad to, di ba? Oo, kay... Ang iyan, itabang yan. Sa mura Oo. sakto nang giingon no Pedro Moro siya ni garantor nga iyang amigo nga motrabaho taon sa Mao gawa. lagi, para magkatabaho. Gihan sa kay sigtabang lang Gihan kay. Way labot niya gud nang sa naron. Mao na ya. yung kuyaw. Daghano roy sa una ti Pres daghan sa tang kauban taon nga na scam. Oo, kanang Scam ta. baliga ang bay. Baliga ang Tungod bay, ana, baliga kay ang mularga yuta. na, di ba? Kay amlar. Nya, wadi ka larga. Wadi taw do Tapang. kayo. Nakagawas pero nasa gawas ko ran. Gawas. Ayaw, ana, dro. Gaw lagi loy kayo. Bitaw. Munang kita, kinhalan bantay gyud. Bantay gyud tayo. Kung ka nga. Ayaw sa mo pada. Oo, ayaw gyud. Ibaliga na yung tabaw, yung ba. Ayaw. Suta, agad una kon. Legal ba? Legit ba, di ba? Legit ba ang ginawan? Okay. Nya ang say panganan niya ti Pres. Ma'am, unsa may mayaw-yaw na to diha? Saban. Kung ari ka dire sa Marcos 6, gikan sa 43, kadit lang ha? Mark 6 verse 45 to 52. Ato ni masahon ha? Yeah, masahon. Gingon dire nga kato ba naglakaw si Ginoong Hesus sa tubig unya si Pedro ningon sa napalakta ko diha Ginoo balaktor so nilakaw sa niya tungod kini aksyon man siya kaunlod muna nga ni sige ta luwas ako no dire sa first Kuwang mo ang pagtuo ba? kuwam ko diyang pagtuo. Kay hadlok man siya sa hangin. Kay ni kutsong man siya, nakabati mo siya sa hangin, sun hadlok siya nga basig untay mitabo niya. Mao tong naganam siya kaunlod. Sa verse Naging na siya sa Ginoo kagamay ra gyud sa inyong pagtuo. verse 30 to 32 mo nga diha Ginoo luwas ako diha gigunitan siya ni Hesus matupa. Now ako ning ibasa tungod kay sa ato karong unsay nga ini ang kanimang god nga parte sa ebanghelyo ingon ang pare kaning pag-ingon nga Ginoo luwas sa ako kay naunod siya sa tubig niya diha gigunitan siya ni Hesus ang buti di pasabot ani Goliath sina kung doon na di kano tayo daghang mga kalisdanan, doon na tayo daghang mga problema, doon na tayo daghang mga kaguol nga gisagubang, makabalaka, naara di kuno ang ganiyo sa likod. Kulitan dud kuno di ay ta. Basta mo tawag ta niya. Kunang paambit diri sa ginuluwas ako kay maunlod ko sa tubig, diha gigunitan dayon siya ni Hesus. Muna nga sa ato ang salita sender karon nga si Nato. nato kanang na ang kini karon nahitabo nga usom gud na kanang mga scam karon. Mao gyud. Usom man gud na karon muna nga mas maaygo tinuod nga masiguro. Mas maaygo nga masiguro tinuod. Panimo mo kuan. Wala na biling timo. Wa na oy. Mao nga paningwa gyud nga makatawag kamo sa Ginoo ko naa kamo sa kalisdanan tungod kay matod pa naara ni sa atong luyo. Kung naa ta mga kabalaka, naa ta mga kaguol, mga kalisod, ayaw kalimot kay naara siya. Kada pagingon sa kanta gulat nga natutulog ba ang Diyos? Wala sa matog. Naara. Kantara na, uy. Ha? Kantara na. Lain man tong Unsa ba? gigunitan siya ni Jesus. Lain man tong ako Goliath. No, Pagunit na ako magisoryanan ni Randy. Pagunit na ako ni paduol ko. Naumod ka? Wa. Ni action ko kumod. Dayon. Napugwat ko ay. Ganun man. Tingnan ko lagi. Uy, masakit to ng kuno ka. Salamat na pala natin tulungan no? Kurang ko ay puzzle, Tihon.